Hello, good morning. Good morning mga langga. Ew, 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 ew. Ew, ew, ew. Asa man tong usigon ninyo din he? Ha? Ay sus. Ew, ew, ew. Ew, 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 ew. Hadlok. Ay sus. Ay sus. Uy. Wala nang hapla man lagi mo tanan. Honoring. Ni honor mo nako. Ha? Nang hapla man mo tanan. Ew, ew, ew. Ew, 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 ew. Ew. Wala nang hapla gid sila tanan. Oh, tapoy usa dito ni hapla pod. Lo, unsa kay pasabutan ni nila ni honor siguro ni sila nako. Ay sus! Ay sus mga palangga! Mga palangga! Ay sus yung mga palangga na mo na oy. Mana breakfast, no? Mana breakfast, no? Ay sus, pagkaluoyag naong sa among waligo. Among waligo nga mga palangga, dili pa man pwede liguon. Dili pa man pwede liguon, no? Kay nagsikandos pa man sa parvo, no? Dili pa man pwede, after 1 week pa man ni maligo. Ha? After 1 week pa na maligo among langga. Excited sila. Kay naaman si Kuya Amay. Shoot. Ay, chit. Manggimok gidayon na sila, oy. Manggimok gidayon sila, oy. Naapoy kuti-kutihan, oh. Nilili gid siya, si Lucas, ang among aspin. Ha? Uli-li kakas tapog inahan. Ang inahan nilili sa iyahang mga anak. Si Kaskas, lili pog kakas. Topoy amo ang agpapa o na didto agpapa nagpahipi. Oy, nakadungog. Jesus, nakadungog agpapa. Ang papa uli. Papa uli ug Mama Yumi. Papa uli ug Mama Yumi ug Uncle Lucas. Jesus, nagduwa. Sideline pag simhot. Uy. Be. Nindot na ino kung naghagdan ba. Sa una wala gitakaw na huna nga magamit og hagdan. Maglisod tag agi aring mga buwak. Duha.
tulo. Another bulig. Tulo ra pod ka buok. Sulod. Dire bye. Upat. Lima. Unom. Unom kabutong. Unom kabutong tanan makakaon na sad taog. Fresh buko from the backyard. Nangatog sila. Ay, nagduha-duha. Nagrupog-duha. Duha ka buok. Dayon duha po ka buok. Naiusa ato nilain. Naaday mi karon sa simbahan guys kay gikuhang ninong si Kuya Amay sa bunyag. Anak sa iyang kauban. Nahuman na ang bunyag guys, unya nagpa picture taking pa sila. Na nagpusing-pusing pa sila dito sa atubangan. Nagkuan ko nag-video. So nakagawas na mi sa simbahan, padung nasad mi sa kuan, sa kaon. Ang akasya ba kay ni kuan o nilabong ang kaning dahon namuwak. Inita sa panahon. Grabe ang init. Di pwede yung wifi yung ani. Nagdrama-drama sila. O, naamanggoy koan. Naay nag-training ba diri sa ilawom sa kumbinto. Nasad sila drama-drama. Na diha o, sulod diha na ay nag-training. Dili, recollection da ko no, ingon sa Kuya Amay.
Butag color sa juice. Ano? Dagat kumangko. Dagat kumangko ba? Tiin. Nakauli na di ay may guys, mga 20 minutes ago. Pag man na mo pangaon dito ni si Batra sa Midayon kay si Kuya Amay na sila lakaw karon sa bukid kay naa sila tambungan nga kining public hearing ba. So mao to nga eat and run lang mi dito niya perting initasan unang nagkuan ka nang pahuway sa ako kadali ba kay daghan kog trabaho ron manglaba ko pero ambot lang kag makapanglaba ako nga murag gibanga mangkutungod sa kainit sa panahon. Dire noon sa amoa daghan kay hangin pero pag kuan dito mi sa lungsod ba ganina kay pwerte kaayong inita. So karon nagkuan sa ako kanang ni-relax ako. So mao din ni akong view karon guys nga nag-relax ko dire. Daghang hangin mo so dire sa ako ang nahimutangan o tanawa, di ba? Puyag-puyag daghan kay hangin. Nao. So nagliya-liya ko din he unya nasad ko yung mga gwardiya o na diha sa tungod. Ipanginitan sa siguro ni sila lami kailang katug. Tanawa. Kay daghan pang kay hangin mas dire dapita.